Alleluia, alleluia, alleluia. Maglipay kita kay nabanhaw ang atong Ginoo. Mao kini ang pinakadako nga kapistahan sa tibuok simbahan sa Katoliko Romano. Dako kini nga kasaulugan, dako kini nga pagtahod nato sa nabanhawng Hesus tungod kay mao man kini ang piyesta sa tanang mga piyesta. Mas pa kini sa piyesta sa atong patron. Muna nga maglipay kita, magsadya kay kun wala pa ang pagkabanhaw ni Hesus, sayang ang atong pagtuo. Mao kini ang gisulti ni San Pablo sa 1 Corinto 15 sa diha nga siya mihisgot bahin sa pagkabanhaw. Iyag yung giklaro nga ang nabanhawng Hesus mo'y sukaranan sa atong pagtuo tungod kay kun wala mabanhaw si Hesus, sayang ang atong pagtuo. Kagahapon di ay Abril 19 mao ang sacerdotal ordination anniversary ni Monsignor Boy Naron Jr. Mo nang akong belated greetings usab ngadto ni Monsignor Boy Naron. O kagahapon tungod kay nagpundok ang mga kaparian, nagsaulog usab kami sa kapistahan sa pagkabanhaw sa tong Ginoo. Importante man na dako kana nga piyesta mo nang mga kaparian nga pundok isip pagpasalamat sa Ginoo, pagpasalamat kay kita nakasaulog sa pagkabanhaw sa tong Ginoo. O nagampo ang mga kaparian mga alas 5:30 kagahapon, unya human sa pagampo garosary ang mga kaparian, unya human sa rosary amo na pud nga gihimo ang panalangin sa vestments nila ni Reverendo Andel Jan Baran o ni Reverendo Jerry Lawrence Tautuan. Kinigod sila, ordinahan man pagkapari si Reverendo Jerry Lawrence Tautuan, ordinahan pagkapari karong Abril 26, o si Reverendo Andel Jan Baran, ordinahan pagkapari dinha sa Banyadero, Santa Teresita, Paris sa Batang Hesus karong Abril 28. Unya mao to nga among ako nga gipanalanginan in the presence of the priests of the Archdiocese. I bless their vestments and also their chalices. Mao to nga malipayon nindot kaayo nga gitapukan bitaw, nindot kaayo nga ang mga kaparian mao gayud ang witnesses, mao gayud ang mga saksi sa diha nga akong gipanalanginan ang ilang vestments ingman usab ang ilang tagsa-tagsa ka kalis. Ako pong gipanalanginan ang kalis ni Father Nestor Duhilag kay nagpalit pud siya. Nindot kayo kana nga bag-o ang pagabuhaton, pagagamiton panahon tingali sa ordinasyon o panahon nindot yon nga kining nindot yon nga atong kalis representable nga atong gamiton panahon sa Eucharistia. Ugma po di ay ugma adlaw marong Miyerkules Abril 20 sa Abril 21 ako usab nga greetings sa sacerdotal ordination anniversaries nila ni Father Bartolome Toledo, Father Bartolome Boy Toledo nga giordinahan niya atong 1976, si Father Giovanni Cañete nga giordinahan niya atong 2009 o si Father Danilo Rodinas nga giordinahan niya atong 2010. Busa akong pahalipay kaninyo. Ang ato karong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Sa maong adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus nga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem ug nagsultihanay sila may tungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo og panagway ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw rabay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto nining pipila ka mga adlaw nga milabay? Unsang mga hitabua?
nangutana siya. Ang nahitabo kang Hesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta ug giila sa Dios ug sa tanang mga tao nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini mahitabo. Og pipila sa mga babae nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas. Og namalig sila og nanugilon nga nakakita kuno silang panan-awon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Og pipila sa mga kauban nangadto sa lubnganan og nakaplagan nila kini. Sumala gayud sa gisugilon sa mga babae apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta, dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas nining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? O gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti may tungod kaniya sa tibuok kasulatan, sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Ngadtong tungura daw duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug nagpasabot si Jesus nga daw mopadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya ug giingnan, anhi lang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa midayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon, mikuha siya sa paan ug gipanalanginan niya kini. Unya gipikas-pikas niya ug gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing? Sadyang nagsulti siya ug nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan. Ug nanindog sila dayon ug namalig sa Jerusalem, diin hikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom ug nagingon, tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya, unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa paan. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, usa ka maanindot nga kasaysayan ang gihulagway karon sa ato nga ebanghelyo. Ang atong ebanghelyo karon gasaysay nga dunay duha ka tinun-an nga naglakaw padulong sa Emmaus. Pero kining duha ka tinun-an daw kulang og pagtuo. Ug tungod kay kulang man sila pagtuo sa nabanhaw nga Hesus, sila masulubon. Nindot kayo nino, kung kita kulang og pagtuo, kita anaa gayod sa pagka masulubon. Kung tulang ang atong pagtuo, dili gyud ta malipayon. Kung kulang ang atong pagtuo, wala gyud ta makaangkon sa kapuno sa kalipay tungod kay hawaang man ang ato nga kinabuhi. Ang tao nga kulang og pagtuo, dili gayud makaangkon sa kaanindot sa kinabuhi. Ug mao kini ang nasinati sa duha ka tinun-an nga naglakaw padulong sa Emmaus. Sila, pero ang atong Ginoo, bisan kung kita kulang og pagtuo, anaa gihapon sa atong kiliran. Atong nabantayan nga samtang galakaw ang duha ka tinun-an nga masulubon tungod kay daw kulang sa pagtuo. Si Jesus miuban kanila. Ug sa diha nga siya miuban kanila, ang duha ka tinun-an gipangutana sila ni Jesus, unsa may inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Ug diha-diha sila mingon, ikaw rabay tao nga wala makahibalo bahin sa panghitabo. Nining pipila ka adlaw nga milabay dinha sa Jerusalem. O nangutana pagyud si Jesus.
Ato kining tukion, si Jesus nangutana sa duha ka tinun-an. Ngano man gyud nga si Jesus nangutana man gyud sa duha ka tinun-an. Dinhi gipakita nga atong Ginoo dunagyoy kanabang gitawag og pangilabot sa atong kinabuhi. Kada bitong ang atong Ginoo kung kita open lang ta. Ang atong Ginoo kung kita abierto lang ang atong kasing-kasing. Ang Ginoo moabot yun sa atong kinabuhi. Ug mao kini ang nahitabo sa duha ka apostoles. Bisan sila kulang og pagtuo, apan abierto ang ilang kasing-kasing aron makakaton. O diha-diha nakig-dialogue, nakigkukabildo ang atong Ginoo kanila. Ug nangutana ang Ginoo kung unsay ilang gipanag-istoryahan. Ug diha-diha sila ni istorya nga kining nagtuo man gud mi do na mga tawo nga si Jesus o usa ka Nazaretnon unya siya usa ka matuod nga propeta o giila sa Dios sa tanang mga tawo nga gamhanan sa pulong ug sa buhat, pero siya gipatay. Unya nagtuo man gud mi nga siya mao ang Mesiyas nga muluwas sa Israel gikan sa kamot sa mga Romanhon. Dinhi atong makita nga ang duha day ka tinun-an dili di ay tutok silang pagtuo. Ang ila ding pangunahuna mao di ay ang paglumpag sa panggobyerno nga Romanhon. Kay nagtuo man sila nga si Jesus mao ang Mesiyas nga maoy mutudas, muguba og mulumpag sa gobyerno sa mga taga-Roma. Tungod kay niadtong panahona sila manggod ubos sa kagamhanan sa Roma ug ilang nabati nga sila gidaog-daog. Pero atong hinumduman nga ang mga pulong sa atong Ginoo dili lamang pulong nga espirituhanon kundi empowering us to stand up for ourselves in order to defend our rights and obligations, in order that we become strong, in order that we will be energized to do something to defend our rights. Mao man gyud kana ang kinabuhi sa usa ka Katoliko Romano din iyang nadawat ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Pero lahi man ning duha ka tinun-an kay nagunahuna man gud sila nga bahin lamang sa panggobyerno ang gisgutan sa atong Ginoo. Pero wala sila makakita nga wala magpabilin diha sa kamatayon ang atong Ginoo. Ilang nakalimtan nga si Jesus nabanhaw. Mao man bitaw nga sila masulubon tungod kay wala man sila wala man sila muila nga si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tawo ug tungod ni ana siya mobuntog sa kamatayon. Ikaw matuohon, mituo ka nga si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tawo, o dili ka ba sama sa duha ka tinun-an sa Emmaus nga dunay pagtuo pero dili pagayon puno, dili pagayon insakto, kulang ang maong pagtuo. Kay kung kulang galing atong pagtuo, muna nga maduha-duhaon kita. Kung kulang ang atong pagtuo, mauna nga wala tay kalipay. Kung kulang ang atong pagtuo, mao nga permitang aburido. Kung kulang ang atong pagtuo, mao nga ang asawag bana perming mag-away, walay kalinaw sa panimalay. Pero kung puno kita sa pagtuo, kung ang atong pagtuo gisukaran gayon sa kinabuhi sa atong Ginoo, kita makadala gayon sa mga problema sa ato dinha sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Kana bang kung puno ta sa pagtuo, kung kanang tinarong ang atong pagtuo, dili gyud ta maganoy sa pagkagitawag og hopelessness. Kana bang wala nay paglaom? Ang tawgon nga walay pagtuo, mamahimo nga walay paglaom. Ug tungod kay wala siya paglaom, dili siya mamahimong matinabangon sa usag-usa. Mao na nga dinhi gisaysay dinhi duha ka
tinunan, kulang og pagtuo, ang ilang pagunahuna mao lamang nga si Jesus tao o propeta o adunay kining puno gyud nga gitagod sa katawhan nya sila pud mituo, pero ang ilang pagtuo mao nga siya makalumpag sa panggobyerno sa Roma, pero naguol sila tungod kay namatay si Jesus apan wala ma-register sa ilang pangunahuna nga ang Ginoo mabanhaw sa katulong adlaw. Sama gud sila gud primero ni Pedro, pero maayo kay si Pedro kay nakatuhok sa pagtulunan sa diha nga giingnan siya pahawa kay ang imong pangunahuna dili pangunahuna sa Ginoo kundi pangunahuna ni Satanas. Kay ang kamatayon iyaman sa dautan. Maman bitaw nga gibuntog ni Jesus ang kamatayon pinaagi sa pagkabanhaw aron iyang ipakita nga ang kadautan dili magpabilin kundi iyang yung buntogon. O sa diha nga ni istorya si Jesus kanila daw sila namati ug sa ilang pagpamati daw nahatagan og kahayag ang ilang panghuna-huna, pero miabot naman ang kagabion ug naglakaw sila padayon ngadto sa Emmaus. Unya daw ilang nakita nga si Jesus mipadayon, pero ilang gihawiran o giingnan, hunong usa kita. Ari lang usa kita mopahulay dinhi nining balaya. Ug didto sa ila lang pagpahulay, sa wala pa sila mopahulay, mikuha og pa ng atong Ginoo. Unya iyang gipanalanginan ug diha-diha nabuka ang ilang mga mata nga si Jesus di kadto ang nabanhaw nga Ginoo. Ug diha-diha mikaratil silang dagan ug ilang gisibya ang bahin sa pagkabanhaw sa atong Ginoo nga matuod gayon ang pagkabanhaw. Ikaw nga namati nako karon, kulang ka ba sa pagtuo? Kulang ka ba nga mi pahayag nga si Jesus nabanhaw? Ug tungod kay kulang ka sa pagtuo, dili pud nimo masulti, dili pud nimo mabalita, dili pud nimo masibya, dili pud nimo maistorya nga si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tao ug nabanhaw. Usbon ko ang ilang mga mata nabuka sa kamatuoran kinsa si Jesus sa diha nga mihimo siya sa Eucharistia, sa diha mihimo siya sa pagpanalangin sa paan, sa diha nga iyang gipaambit ang imatuod nga lawas ngadto kanila. Busa igsuon hangyoon ko kamo nga muadto kita sa simbahan, musimba kita ug atong sa ulogon ang Eucharistia, kay pinaagi sa Eucharistia mabuka ang atong mga mata ug makaila kita kinsa ang atong Ginoo. Nindot kayo kini nga kasinatian, nindot kayo kini nga nga event sa atong kinabuhi kung kita makakita sa kahulugan sa kinabuhi sa atong Ginoo diha sa Eucharistia. It is only in the celebration of the Eucharist that we will see deeper the meaning of who Jesus is. It is only in the reception of the Holy Eucharist that we will be given the strength to continue to move on because Jesus is within us. Nindot yun kaayo kung kita makadawat kaniya dinha sa Eucharistia. Igsuon ang mayong balita nga maong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayon malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab. Usbon ako ha. Salamat sa mga kaparian nga mitambong sa ato nga reunion. Tungod kay ako yung tawgon og reunion ang atong panagtapo kagahapon, Martes, Abril 19. Tungod kay pinaagi ni ana atong gihandom ang pagkabanhaw sa atong Ginoo.
usbon ko sa wala pa kita magsalo-salo, doon na kita'y panagtapok sa pag-ampo, atong giampo ang breviary, ang evening praise, unya human sa evening praise, nagrosaryo kita, human sa pagrosaryo, atong gipanalanginan ang vestments nila ni Reverend Jerry Lawrence Tautuan, nga udinahan pagkapari karong Abril 26, dina sa Bonifacio, alas 9 sa buntag, o ang vestments usab ni Reverendo Andel Jan Baran, nga udinahan pagkapari karong Abril 28, dina sa Banyadero, parokya sa Santa Teresita sa Batang Jesus. Salamat sa mga kaparian. Unya, ako po nga gipanalanginan ang ilang mga kalises, uban usab sa kalis ni Reverendo Padre Nestor Duhilag, ang kura paroko sa Bonifacio. Salamat ninyong tanan. Ako po nga belated greetings sa pagkapari ni Monsignor Boy Naron sa iyang ika-37 katuig pagkapari. Unya, ako po nga advance nga greetings sa sacerdotal ordination anniversaries nila ni Father Bartolome Toledo 1976, Father Giovanni Cañete 2009, Father Danilo Rodinas 2010. Atong iampo ang atong mga kaparian, atong hatagan sa ato nga pangamuyo aron ang Ginoo sa kanunay magauban kanila. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisampit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia. Nabanhaw ang atong Ginoo, maglipay kita ug magsadya kay mao kini ang adlaw nga gihatag sa atong Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Salamat natong tanan.